Ang gabi na namin din karon sa Anghel. Ang nag-ready na ang mga grupo. Pag-service kami kay Danny. Danny Pre. Danny Cortez na niya, ano ba anak? Ha? Kasi anak. Litaw ko namin sa ako. Kato. Lakabok. Isa na. Tulo. Duha babae. Namin din karon Mana? ang mag-serve sa Joan. Gikan pa ni service ko. Di ka rarot. Ano yan? Suportahan niyo po ang channel ng Elias Mahirong sa mga content po na ganito. Labi na sa kapatid na pumanaw na. Dito po si Dan. Barbero po ito ni sa Malibad, Gonzalo. Cortez. Mayong gabi sa tanan sa pamilya Cortez ang may paabot ay among pinasingkasing nga pasubo kundulin sa pamilya. Among ipailang apostolado kami dahil tagagikan sa parokya sa St. John Malbar Paris ng Himiteri tungod sa imbitasyon sa nakauban si Brad Gonzalo Rubia kay si Brad Danny po pipila sa mga nakailamang po ani kay kinsa tong magpagupit dito sa pagkiruhan si Gupit yun. Brad Danny gyud kasagaran ang magupit mo na nga pipila ni nakailang gyud kang Brad Danny mo na nga waman may madala karon nga mga mahalog nga bulak upod may lain nga madala ko nga mga pagkaon pero ang among madala karon mo magangiyong nato nga sa Dios pinagi sa pagampo nga itong ihalad sa pagmahal sa kinabuhi nga ipanaw nga si Brad Danny. Mao na nga aming pagsugod, gihangyo ko kamo, manindog kita o atong kinigsugdan pinagi sa pasiyo ng awit. Diyos no matutudlo ani kami karon binuksan ang kasing-kasing sa imong pulong. Sa imong mga hatag aron lamang mabuhi sa imong mga hatag. Ang tanan magdungan sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Hinaot untang ang Diyos sa paglaom maghatag kaninyo sa kahigpitan sa kalinaw. O ang Ginoo sa kinabuhi manakanunay kanatong tanan. Mga igsoon, nagato kita nga ang bugko sa paghihigalaay. O pagbinatiay nga naiusa kanato, dili matapos dinhi sa kamatayon. Uban sa pagsalig ngadto sa Dios nga sa kanunay nahinungdog sa atong mga maayong buhat o nagapasaylo sa atong mga sala, mag-ampo kita karon alang sa atong igsuon nga si Danny. Atong pamanundungan, atong pinutaloy kami. Hallelujah.
ang kamatayon sa among igsuon nga si Dani, nagpadayag sa kamatuoran kung unsa kamubo ang among kinabuhi ning kalibutan. Apan alang ni atong nagtuo sa imong gugma ang kamatayon, dili matapos ni maoy hinungdan sa pagbulag sa pagkihiusa mo kanamo. Aniya kami nahiusa sa pagtuo o paglaom isip mga sumusunod sa imong anak. Ipadangan kanamo ang kahayag sa pagkabanaw ni Kristo nining panahon sa pagsulay o pagbangutan samtang nagaampo kami alang sa among igsuon nga si Dani o sa tanan nga migugma kaniya. Kinamong ipangayo kanimo pinaagi sa among nabanhaw nga Ginoo. Amen. Hangtod sa kanturan Amen. baliw maglingkod alang sa pagbasa. Kinudlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Kay nasayod kita nga hindi katunas nga hindi natuyutan ng puloy-anan nga mo matong lawas patagan kita sa Dios ug puloy-anan dito sa langit. Usa ka puloy-anan nga walay katapusan ug siya gayud ang nagbuhat. Busa kanunay kitang masaligon kaayo, nasayod kita nga samtang aniya kita nining lawasa, layo kita sa puloy-anan sa Ginoo. Kaya nagkinabuhi man kita pinaagi sa itong pagtuo o dili pinaagi sa itong makita. Masalikon kita kaayo o palabihon nato nga mamiya kita sa itong puloy-anan nining lawasa o mamuyo uban sa Ginoo. Apan labaw sa tanan, buot kitang magpahimuot kaniya bisan dili sa itong puloy-anan o dito. Kay kinahanglan matubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman, aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya, sumala siyang nabuhat, maayo dawtan dinhi sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat Diyos. Ang Dios akong kahayag ug akong panabang. Ang Dios akong Kahayag ug akong panabang. Ang Ginoo mo nga akong kahayag ug kaluwasan, kinsa may akong kahadlukan. Ang Ginoo mo ganampanan sa akong kinabuhi, kinsa pa may akong kalisangan. Ang Diyos akong kahayag ug akong panabang. Usa ka butang akong gipangayo sa Ginoo. Kini ang akong gipangita nga magpuyon ta ako sa balay sa Ginoo sa tanang adlaw sa akong kinabuhi. Nga magsudlongon ta ako sa kahigugmaon sa Ginoo ug magpalandong sa iyang templo. Ang Diyos akong kahayag ug akong panabang. Nagatawa ako nga makakita ako sa kayo sa Ginoo dito sa yuta sa mga buhi. Paabuta nga may sugo ng Ginoo, paglikon sa kasing-kasing ug paabuta ang Ginoo. Ang Diyos akong kahayag ug akong panabang. Manindog kita katong pasidunggan ng Ebanghelyo. Ang mga pulong mo ikaw. Pag-andam kamo sa bisan unsay mudangan, baksigugot ang inyong mga biste diya sa hawak, ug dagkote ang inyong mga suga. Sa mga sulgoon nga naghulat sa pagbalik sa ilang agalon gikan sa kumpira sa kasal. Ilikabot niya og iligtok-tok, ablihan dayon nila ang pultahan. Bulahan kadtong mga sulgoon nga nakaplagan sa ilang agalon nga nagtukaw og nangandam. Sortihan ko kamo nga magbakos siya, paningkuron sila sa kananan o silbihan niya. O bulahan sila kung nagkapagan niya nga andam bisan kung moabot siya sa tuwang gabi o adlaw na. O timan-i kini, kung nahibalo pa ang tagbalay kanos ang moabot ang kawatan, dili gayud siya motugot nga lungkabon sa kawatan ang irang balay. Busa ka mo usab kinahanglan andam kayong anak sa tao. Moabot sa oras nga wala ninyo paabota. Ang maayong balita sa atong Ginoo. Daygon ikaw. Paliho malingkod, pamandungan isa. Ako Osbon, magagabi ko sa tanan.
amo pa ambit karon sa atong pinasa sa Ebanghelyo. Wala kundi akong kauban, Brad Adolfo, Predict Adolfo. Mas mundo, sumusa pa mayong gabi sa tanan. Nindot nga nagkatigong kita karon nga walay na ito mo ug tuyo mawagyud ang atong pagangyo nga sa Dios nga galaran itong pagangkong ato igsuon nga si Brad Dani. Mo na nga kung mabalik ta sa creation kung atong pamalandungon ba nga sa pagbuhat pa lang nato sa Genesis wa pagyud tayo ingon nga kanang nakasulod ang sala. Kaya naman, gibuhat man ang tao, susama man sa dagway o kasamahan sa atong Ginoo. Muna nga, kinsa may nagdala o kamatayon din sa kalibutan, kinsa may nagdala sa sala, ambitin man nga mapintas. Kay sa pag-abot sa bitin sa kaning tintal sa atong unang ginikanan si Adan ug si Eva, dito na nga isulod ang itawag na itong sala. O gingon diya sa Biblia, ang sala mo ay bayad sa itong kamatayon. Mo na nga ang tao mamatay. Mo na nga ang tao makasinatig yung kamatayon nga pisikal. Pero kung atong pamalandungon nga ang kamatayon di ay dili lang daingon nga kanang inikamatay nato wala tay paglaom. Dili, kung dili aduna kayo tay paglaom, kaya nga naman nagtuo man ta sa gingon sa itong Ginoo nga kung mamatay ta nga puyo kang Kristo, makabatong putag pagkabanhaw. Muna'y paglaom nato kahuman sa kamatayon, aduna kayo pagkabanhaw nga atong pag-aabuton. Pagkabanhaw, dili ingon nga mubanaw kay ingon nga mabuhi susama kang Lazaro. Oy, sige na. Dili ingon ba nga physical gyud nga kanang makita kasi mong pamilya nga mabanhaw. Dili kung dili ang pagkabanhaw nagingon sa itong Ginoo nga iyang ihatag ka nato ang gitawag nato nga kanang panag-uban ngadto sa Dios nga dili nini kinabuhi apan dito sa kinabuhi nga gisaad sa Dios para natong tanan. Mao na nga ang kamatayon tungod ato dito nga nisulod ang kamatayon. O dito po ang tao nagsugod ang atong gitawag nga kamatayon nga pisikal. Kaya gingon man sa Roma nga ang bayad sa sala, mao man ang kamatayon. Mo na nga makita nato karon nga walay average ang edad sa tao nga mamatay. Nayuban pitos pa lang, nayuban pila pa lang kaadlaw gikan na tao namatay, napuyuban nga kanang tiguang namatay sa katikunon, napuyuban namatay sa aksidente, sa sakit, kalamidad. Kaya mao man yun na ang kabubuton sa Dios, mao man na kanunay ang iyang ipahimangdo natong mga tao. Gani gingon sa Ecclesiastes kapitulo 2 bersikulo 3 nga kung adunay pagsugod aduna ko'y pagtapos, kung adunay pagtanong aduna ko'y pag-ibot, kung adunay pagkataho aduna ko'y kamatayon. Mao na nga kung atong pamalandungan nga atong kinabuhi ni kalibutan temporal ra gyud. Kaya kitang taho gikumpos man tag duha lawas magkalag, di man na pwede nga ang taho gikumpos rag usa. Di man na matawag og kanang taho. Kay kung gikumpos ka usa, di ka matawag og taho. Amot unsa kay tawag nato. Nature gyud na nga kita gikumpos og duha lawas ug kalag. Ang atong kalag ini kamatay mubalik man kini sa Dios nga may naghatag niini. Apan ang atong lawas nga gipuy-an sa atong kalag mubalik po kini sa yuta nga asa tagikan. Kaya mo man giingon sa Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 7 nga ang lawas sa tao ini kamatay mubalik sa yuta. Apan ang atong espiritu nga mo'y naghatag og gininhawa nga mong atong kalag mubalik po kini sa Dios ini kamatay sa atong pisikal nga lawas. Mao ganin na nga kung atong pamalandungon ipay magluan ta sa Dios ang matag usa kanato
nga makasinati bitag kamatayon nga pisikal. Pisikal nga kamatayon mao man ang kayaguman sa tuigsoon karon nga si Brad Danny. Kay kung mag-isgot ka definition sa kamatayon, mao man ang separation between body and soul. Panagbulag sa lawas ug kalag. Muna may ni kamatay nato giingon sa Hebrehanon kapitulo 9 bersikulo 27, gibutan sa Dios nga ang tawo mamatay makausa humani ana hukman siya sa Dios. Naday hukom human atong nining kinabuhi nga pagatubangon. Dili ingon nga kanang hukman ta pinaagi sa atong pagtuo dili. Pinaagi sa atong kadato kapobre dili. Kundi ingon sa atong unang pagbasa nga gikuha gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. 2 Corinthians chapter 5 verse 10 nga matag usa kanato hukman kita sa Dios nagdepende sa atong binuhat maayo o dautan dinhi sa kalibutan. Mao na katungod nahigugma ta sa atong igsuon nga namatay mao nay panglantaw sa simbahan nga sa panahon nga naning ani nga okasyon tagaan gyud atong pagtagad ang Dios pinagi sa pag-ampo nga to ikahalad sa tuigsuon nga ni panaw na. Kaya ang pag-ampo mo na usa ka buhat, una-una makapahimot sa Dios ug ikaduha makatabang pod sa tuigsuon nga ni panaw na. Mao na nga natay prayer service karon nga gipahinungod sa tuigsuon nga ni panaw. Wala tay ingon nag-ampo na sa patay lawas ni Brad Danny. Kay kung ingon na nga nag-ampo na sa patay lawas sa tuigsuon nga si Danny, gila na to nang yang lawas Dios. Ang angay ramon yung ampuan ng Dios raman. Aniya kita karon dinhi walay lain tumog tuyo, naganghiyo ta sa batuod nga Dios nga gipahinungod sa kalag sa tuigsuon nga si Brad Danny. Mao gyud nay klaro nga tudlo, mao gyud nay klaro nga kanang kung atong sabton, kung anong natay pag-ampo. Kaya atong giampuan ang Dios man. Kay tungod nagtuo ta nga ang kalag sa taho dili man ni mamatay, immortal man ni. Gingon sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 28, ngayo kahadluki ang makapatay sa imong lawas apan dili makapatay sa imong kalag. Iksis day buhi day ang kalag atubangan sa Dios. Mao na ang nagpasabot nga tagaan gyud nato pagtagad pinaagi sa pagampo. Mao na nga nag-ampo ta kay tungod wa man ta nasayod. Makaingon ta nga si Brad Danny buotan sa pagkaamahan, buotan sa nga pagkabana, buotan sa pagkahigala, pero wata nasayod sa mga sala ngayang nabuhat sa tago ug sa dayag kundi ang Dios ra man gyud. Mao na ang kita isip nagmahal na niguro ta nga gihangyo nato ang kaluoy ug tabang sa Dios nga mapasaylo ang iyang sala. Kay dili naman siya makaampo siyang kaugalingon. Kay patay naman ang ato igsuon. Di naman siya makapangahay ug pasaylo ngadto sa Dios. Pero kitang mga nagmahal, pero kitang nagkayusa karon, natay katungod, natay kaning gitawag nato nga kaning kabubuton nga mohangyo sa Dios alang sa tuigsuon nga nipanaw na. Mo na nga natay prayer nga gipahinungod sa tuigsuon nga nipanaw. Kay kini pagampo usa man ni kabuhat nga dili lang kita ang makabenepisyo nga buhi kung dili para usab sa tuigsuon nga nipanaw. Kay mo man giingon sa sulat sa 2 Makabyo 12:43-46, balaanon ug makaluwas ang pag-ampo alang sa tuigsuon nga nipanaw. Atong yapil ang ato igsuon nga si Brad Danny aron kabadbaran sa iyang mga sala. Mao na ang simbahan ay pag-ampo nga ihalad yun sa mga igsuon nga nangamatay. Binaw si usab sa balang kasulatan kung ato pong makita nga sa panahon nga namatay si Lazaro, niadto si Jesus tuyok ang katilingban sa mga Hudiyo. Walay laing tumong si Kristo kundi iyang ipakita nga sa panahon nga natay mahal sa kinabuhi nga nipanaw nga ato usab ang atong buhaton nga si Kristo nihangad sa langit ug nag-ampo. Ug unya iyang gipabanhaw sila sa rugikan sa mga nangamatay. Umantay gahom nga makabuhi patay, umantay gahom nga kanang mabuhi si Brad Danny. Kundi ang Dios ra man gyud. Ang atwa natay gahom sa pag-ampo para sa kalag sa tuigsuon aron siya kabadbaran
siya mga nahimong sala sa buhay pa siya naming kalibutan. Muna nga nagdepende di ay ang paghukom sa Dios sa atong binuhatan maayo daw tan dinhi sa kalibutan. Kay di man ta ingon nga perpekto nga tawo. Kung ingon ka nga perpekto ka, di ka kaingon na kaya naman sa atong hunahuna pa lang, sa pulong pa lang, sa bakbak pa lang, sa lumata, nakasala na ta. Bisan sa wala na ito pagbuhat sa anging buhaton, nakasala ta isip taho. Kaya kung mayon ka, Brad, wala ko isala, imong ipabakamon ang Ginoo o wala sa imong kamatuoran. Kaya naman, kitang tanan, aduna yung isala nga nabuhat. Mo ganin na nga makaingon ta nga, Brad, hindi ka matay sa taho, langit ra mo gyud padulong. Pinood, langit ra mo gyud tong padulungan. Nga kita nga nahigugma sa Dios, kita nga nagtuo sa Dios, kita nga naglaom sa Dios, langit mo gyud atong padulungan. Di man gyud gusto sa Dios nga kita tanan mga imperno. Pero lisod nga kita makasud sa langit. Kaya naman, giingon man sa Revelation chapter 21 verse 20. Revelation chapter 21 verse 27 nga walay makasulod sa langit bisag nga gamay man siya sa sala bisag po pamaka mga matarong lang himpit at tubangan sa Dios. Kung atong pamaladungan wa gyud dahil makasulod nato bisag unsa kagamay ang atong nahimong sala sa kalibutan, kundi ato yung hinunsulan, ato yung pagpangayog pasaylo ato sa Dios. Pero kung maabot ang takna nga kita mamatay, makapasaylo ko bakata, makapangayog ko bakata pasaylo. Dili, kung dili ang ato ng mga mahal sa kinabuhingan ipanaw. Muna nga tungod sa dakong pagigugma sa Dios sa tao, tungod sa iyang dako nga pagmahal nato mga tao, dili gusto sa Dios nga kita tanan manlangoy sa impierno. Kaya giingon sa Salmo 7:11, nga Dios matarong og sakto nga maghukom. Ang Dios hustisya. Dili siya magpasagad sa paghukom sa tao. Mao na tungod sa dakong pagpamalandong sa simbahan, gigamit ang balang kasulatan na giterminuhan diya nga dili langit, dili po impierno, dili po destinasyon. Kaya mag-iskot kang destinasyon, dito man ibutang ang kalaghangtod sa hangtod, kung dili agihanan o hinduanan sa gagmayng sala sa tao nga wala pa nakahinulsol sa gubaw sa kalibutan. Mo na gitawag natong Christian Catholic nga purgatorio o purgatory. Mo na nga ngano natay pag-ampo ngay panungod sa itong mga iksog nga matay. Kaya nagtuota nga kabadbaran ang ilang mga sala pinaagi sa gugma o kaluoy sa Dios. Pero kung ato pamaladungon ang word purgatory, di gyud nato mabasa sa Biblia nga binisaya. Samot na sa English. Kaya ang word purgatory dili man na English nga pinulungan, di po binisaya nga pinulungan. Kaya ang word purgatory gikan man na sa Latin nga gihubad o binisaya, i-translate sa English aron nga ato masabtan. Ang word purgatory giingon man sa Latin, purgationem peccatorum, nga sa ato pa hinduanan sa gagmayng sala. Dili nato makita letra por letra diha sa Biblia. Pero naay usa ka kahimtang nga gitagaan yung lahom nga pagpamalandong sa simbahan. Nasa 1 Peter chapter 3 verse 18 to 19. Ang atong Ginoo namatay siya sa lawas, pero sa espiritu buhi. O biyato siya sa mga kalagan na bilanggo o iyang giwalihan. Kung ato itong pamalandongon katong giato ni Kristo nga usa ka bilangguan nga nabilanggo ang mga kalag. Kung ang langit pa to ang langit, dili bilangguan. Kung imperno pa to ang imperno, dili na kailangan sa yawan. Kaya ang imperno iya naman sa yawa. Mao to'y usa ka kahimtang nga giadto ni Kristo. Kaya ang aron tong mga kalag sa mga nangamatay nga nakabuhat og sala sa buhi pa sila sa kalibutan, mahidlo pinagi sa pag-ampo sa mga buhi. Kaya giingon man sa Mateo chapter 5 verse 26, nga bilangguon ka dito hantod gabayran ang imong gamay multa sa sala. Atong i-analogy aron nga mas masabtan nato ang gitawag nato nga purgatory, nga gitawag nato nga kanang gugma nga gihatag sa Dios para nato mga tawo. Sa atong panimalay,
namatay banggirahan. Sa atong banggirahan, magbuwa nga tag plato, kanan nato sa lamisa. Pag uman nato kaon, kining plato nga itong nagamit, di man pwede nga ibalik na itong banggirahan. Kay naman siya naman nagamit naman ni nato. Muna nga bago nato ibalik ang plato sa banggirahan, ato sa ningyagi sa gripo aron hugasan. Aron pag bumaghugas, pwede na siya mabalik sa banggirahan nga narito ang butanganan ng plato. Di nga na po ang atong kalag. Kaya ang atong kalag ipahiram sa Dios hinlo kini. Pero sa paggamit nato sa kalibutan, pinagi sa mga sala nga nitapot niini, kining kalaga di ba ni pwede nga ining kamatay mubalik sa tinuod nga butanganan niini nga mong langit. Kaya namansiyahan man sa mga sala. Pero bago ni siya mubalik kining kalaga sa tinud-anay nga butanganan niini nga mong langit, iagi sa ni sa gripo nga mong purgatorio aron mugasan pinagi sa mga pag-ampo sa mga buhig nga matuod sa kalibutan. Aron pag gumaghinlo niini kalaga, pwede na sa mabalik sa iyang gibutangan nga gisaad sa Dios para natong mga tawo nga maong langit. Di nga na kadali ang pagsabot nato sa purgatorio nga gipadayag sa Dios para natong mga tawo. Mo na nga kanunayon yun nato gangyo ang Dios para sa tuig suon nga nipanaw. Kaya mao gyud na ang iyang gikinahanglan karon ang atong kinasingkasing o tinud-anay nga pag-ampo nga ipainungod sa tuig suon nga nipanaw. Dalay ko ng Dios ug mayong gabi sa tanan. Awit ag pamalandong. May dapi nga isa rekway mo Masaligon ug matuon sa kamatayon ug pagmanaw ni Jesucristo, mag-ampo kita ngadto kaniya sa pag-ingon. Ginoo, kaloy kami. Ginoo kalay kami. Nabanhaw nga Ginoo, ikaw ang sumbanan sa among kinabuhi. Ginoo, kaluy kami. Ginoo kalay kami. Ikaw ang saad hulagboy sa among kadangatan. Ginoo, kaluy kami. Ginoo kalay kami. Anak sa Dios ni ani, aron magbuntog sa sala o kamatayon. Ginoo, kaluy kami. Ginoo kalay kami. Pulong sa Dios, siyempre ikaw mas kanato, gikan sa kahadlok sa kamatayon. Ginoo, kaluy kami. Ginoo kalay kami. Gilamsang nga Ginoo, ipasagdan sa kamatayon. Gibanhaw sa Maya, Ginoo, kaluy kami. Ginoo kalay kami. Ginoong Isus, magmong balantay ug tuburan sa pahulay sa among kalag. Ihatag ang kaninang walay katapusan, alang sa magsuong si Dani. Ginoo, kaluy kami. Ginoo kalay kami. Ginoong Hesus, ipanalanginan mo ang tanan nagsubo o mga gisakit. Bindisyon ngay ang pamilya sa magsuong si Dani, lakip na yung mga parente o mga higala na nagkatigong karon. Ginoo, kaluy kami. Ginoo kalay kami. Mga igsoon ang matuon nato puloy-anan at tuwa sa langit. Busa mag-ampo kita sa amahan sumala sa itulo ni Jesus kanato. Hangtod sa kanturan, Amen. ulahan kadtong namatay diha sa Ginoo, papahulayan mo ta sila gikan sa ilang kahago ug mag-uban kanila ang ilang mamayong binuhatan. Kay pandong atong kamot. Pahulay nga dayon ihatag kang Dani o Ginoo. Ug ang imong kahayag mula na unta kaniya hangtod sa kahangturan. Mupahulay unta si Dani sa nga malinaon. Amen. Hinaot nga iyang kalag o kalag sa tanang mga namatay pinakisikat sa kaluoy sa Dios. Mupahulay malinawon hangtod sa kantoran. Amen.
Hinaut-unta nga ang gugma sa Dios ug ang kalinaw sa atong Ginoo Kristo, manalangin o maghupay kanato sa dalawang kago, mupahit sa matagluha sa atong mga mata. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Palihog malingkod at awito ng katapusang awit. Isa ba? Kanta ba? Ano ba? Bukan tama na. Salamat na. Baba. Bukan tayo. Ano pa? Ginahan pa siya kanta. Papa, Papa, katamis sa imong kugma, katamis sa imong Papa. Sa makausap pa, may gabi sa dala, gabi na sa pamilya Ortiz do, nagatigong karon na kami utro na mo ang mga GKK sa Sinti de Dios Malbalbares, pinangin ba ni Gonzalo na kami di karon, padalay ka ng Ginoo, may gabi karon na. No, ganun. Tagala tayo, Chok. Tagala. So, ugugugarin. Sis Joan. Bisiyan, Sis Joan ay magurami na tapos sa kasalugan. Patuloy niyo pong suportahan ng YouTube channel Elias Maylong. Atong pista sa inyo, re. Sa inyo ubos. Oh. Wala. Gabi naman. Ha. Salamat po. Peace.